Pakuyugan niya ko sunodin mo sa line. Ako rin nalipat to na ko Paris. Para di ta mabunalan ba, ikulik. Para sampay lang sapa. Pag sure diha oy. Kasi papatyan ta si mga asawa ha. Nga, mamong ta. Dili grutis yun eh. Ako itong gibinan kwarta. Eh, nasa bitay income ginagmay na. O, taka rin. Gold. Pagkapalit na ko. Diba, asinso sa tagamay ba? Asinso, asinog suka. Asinso. May kay nakatigom ba ka diha? Nakakwintas na ka? Hindi talaga mo kwintas o gold hayag kayo. Nasinso ba ka diha? Nya gran jud kang kuyog na ko. Ano lang di ka pohon nang sabay-sabay ta. O disoy, ganahan kong kuyo ganat disoy. Unsa ni kung sadline? Ano sa amon imo ah? Kuyo ka sa to. Ano? Pwede ki karon dayon? Ha? Ito ta? Masa disoy oh. Mike, pohon na lang, dili lang sa karon. Pohon na lang na natay bakante, maka sideline ta. Kuntakon ra ka. Kay karon akong gibisihan, mangita kog kaka, damang parang lidong huwan. Kay pohon, mag-abot ta balik. Itagsarap sa ko makalaag rin, palit ra kog ice ganiha. Ikaw may akong nasugat day. Dugay sad nga wala sa tanag-abot. Pohon na lang. Ah. Sige, pohon na lang. Chatte lang ko. Kuya Gunti ka. Unsa gito yung Facebook nimo? Mike Enriquez. Mike Enriquez kato. Oh, kung kuan, ari alam ko amuan niya. Kung wala ko mga chatte lang to. Mo gani pohon. Kuya chatan di ka. Oh. Mo makato imong Facebook. Mike Enriquez. Nya ako di lagi ko magdugay kay nam sa kuya sideline nam sa kuya lakaw. Ha. Di disoy. Kuya Gunti ka pohon. Oh, pohon disoy. Chatte lang ko kundi ari alam ko amuan. Disoy. Oy, ano man? Ahak mo disoy. Nahubog mo ko sa kulapot disoy. Ngo. Aksyon nga gahi ba? Ako sa adto ko Paris ah. Kano? Ano? Kano disoy? Kanda Mike, bati Mike. Dayong meta abitin sing napay face ka murag say tip inside kay silent killer pussy akong ginaslay maong tintog sa trono mga hari nga wala sa tono pagtukan mo og gulo gamit ang napubulo di basta pwede na gamitan dapat judog utok mga letra mo kayo mas init pa sa untong tutok sipon na